Sa sobra semana na nga pagpangita sa kapulisan kang Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa ka personalidad sumala sa Police Regional Office 11 nga ana-ana sa 50% ang ilang operasyon. Samtang wala pa kuno nakadawat og kumpirmasyon ang KOJC Legal Counsel. Kalabot sa giingon sa PNP nga na-detect nga heartbeats. Ano report ni Argil Relator? Sa ikanapulo kaadlaw sa operasyon sa PNP sa KOJC compound sa Davao City, kumpiyansa gihapon ang PRO 11 nga anaa lang sa sulod sa compound si Pastor Apollo Kibuloy. Apan, anaa pa lang matud pa sila sa 50% sa ilang operasyon. Based on our intelligence, sa mga information na receive namin, nandyan pa si Kibuloy sa loob ng KOJC. Yung operator naman nung device, ang nagsasabi na tao talaga yun na heartbeat. Hindi siya heartbeat ng daga o anumang hayop. Ang ano lang is, my heartbeat under the ground and inaano lang natin kung saan kaya, kung meron bunker doon, saan kaya ang entrance yung hinahanap natin. Sa kabahin sa KOJC Legal Counsel, as of the present, there is no confirmation by the police that there were in fact heartbeats. What they showed us were mere pictures of a certain equipment. I do not even want to name the equipment. I am not a techie. Of two red dots shown first in the JMC main administration building. Duna matudpay kasabutan ang PNP o KOJC Legal Counsel nga kinahanglang nakasuot og saktong uniforme ang tanang pulis nga mosulod. Bisan pa man sa pagsilbi og warrant of arrest, gibarugan sa KOJC nga duna gihapoy katungod ang tag-iya sa property o sa bundle of rights nga maoy magbuot kung si kinsa ang pasudlon. Part of our agreement was that they can bring equipments, no? Even mining equipments. Of course, that is not proper in the service of warrant of arrest. But we have already voiced out our opinion on the matter, but they would insist that these equipments are needed in their continuous illegal search. So we gave in. Basta lang matud pa iagi sa scanner sa KOJC aron masiguro nga walay eksplosibo nga makasulod. Una na nga gibutyag sa KOJC nga doon na sila na-intercept nga usa ka thermobaric grenade nga plano matud pa nga ipalusot sa usa ka pulis sa gate sa compound. Gipang himaka kini sa PRO 11. It is not true na may explosives. And ang lagi naming sinasabi na we are there to arrest Kibuloy. Sa kuwang ulagway, makita ang lalumnang nga bangag sa basement matud pa sa JMC. Samtang madungog sa mga video nga kuha ang drilling operation. I-verify pa kuno kini sa PRO 11. Sa demand letter sa Chief Legal Counsel sa KOJC, gidemand sa KOJC ang gilayong pagpaundang sa drilling ug tunneling activities sa KOJC compound. Giusa-usasab sa maong sulat ang risgo sa stability sa building ug ang mga kalapasan sa balaod. Apan sa kabahin sa PRO 11, we have yet to receive the letter of Attorney Torion. If ever ma-receive naman ng STG yon, sasagutin naman yon ng mga lawyers po natin. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.